Ang sayop igsuon sa mga tao sa kalibutan, wala ni nagmatter unsay imong denominasyon, wala ni nagmatter unsay pundok nimo igsuon gipa-apilan. Kung ang imong pagkinabuhi sa kalibutan, tapulan kang magtuon og Biblia, sultian talang ka, ang Dios nag-ingon, nasayop gayon ikaw. Mateo 22, versikulo 29. Ingon si Kristo, ang sayop nimo, nganong nalaglag ka, tungod kay wala ka magtuon sa balaang kasulatan. No? Ang uban mo ingon, adi man gud ko kasabot, adi nga ka kasabot, nganuman, kay wa man pud ka manghayog kaalam sa Ginoo. Ingon ang Ginoo igsoon sa dayong tuon tag Biblia para makasabot ta. Igsoon ko sultian talang mo. Ang tigpasabot sa tibuok ka matuoran dili maestro sa eskwelahan, huy. Wala ni nagbasig unsay degree nimo. Kay daghang mga degree holder igsuon ko nga mga batig batasan, wala ka pasar sa langit nun igsuon nga pamatasan. Daghang mga pastor igsuon, mga pari, mga pastor, wa ka pasar mga bati ug batasan. Nagpastor ka, shepherd ka, di ka kakontrol sa imong kasing-kasing. Oh. Hilig kag marites. Palpak igsuon ang imong pagkapastor. Palpak imong pagkapare igsuon ko. No? Kay ang tinuod nga magtutudlo sa kamatuoran, Juan 16:13, balaang espiritu sa Dios. Ni adiriah sa imong pagbasa, diha ka makakaplag sa tinuod nga magtutudlo sa kamatuoran, ug kung imo igsuon kinabuhian, diha ka i-guide sa espiritu sa kamatuoran igsuon ko.